Guys, kaya ka ni Ariel guys, ug saka ang pinakataas na durian nila ni Kadabos. Hala, ang habuga oh. Sao na ni. Kabugay man ka dun eh. Kaya ni mo? Panggos guys, lagi ang kuanan ni guys. Masuk ko wagi ang asawa ni guys. Lisuday. Magdaon ta kag pisi. Hala. Murag poste kayo kadako guys. Oh, di pod gamay ra po ng poste guys. Gamay pa di sa poste. Hala guys, mura na hala. Kaya ni Ariel guys, hala padayon niya. Hala. Hala grabe guys. Hala. Diyos ko Lord. Hala. Hala guys. Hala imagine guys oh. Kat ito na Ariel guys. Hala, Diyos ko Lord. Pahuway, pahuway. Nindo tay butang daw gikot diha ah. Pila ra na ka mga agaw, isa ra nakakuan? Duha. Ha? Duha ka mga agaw? Isa ra no? Ha? Duha? Tanggalong man gunang mga agaw kay og di nimo na matanggal kay budagan ha no? Mo. Klaro pa ko. Klaro. Para guys si Ariel guys so. Buga ka dito sa kuan no, durian. Pakatkat na yung phone. Ha? Or may pakatkat sa puno. Grabe. Kabugay siya sa durian. Nara siya mo ng mga agaw guys, kanang gikuha niya ron guys. Kana. Namangguna siya sa sanga nag tubo. Putlo na siya. Tapos mawala na dayon na siya guys. Ano oh. Oh. Para guys so. Oh. Tara. Tapos kana iyang mura gadug punuan. Oh. Tuara guys. Mo ni siya ang iyang puno. Asa man to? Nawala man. Nawala. Nahulog. Mo ni siya ang mga gaw. Mo ni oh. Man mo ni yang dahon guys. Pagkaon ni siya sa mga langgam. Oops. Oops, dapat guys. Oh na, mo ni siya mga gaw pareani oh. Pangita pa ye, bisag na pa. Na oh. Mo ni siya mga gaw. Wala na. Wala na no.
Okay guys, manaog na si Ariel guys. O, hinay-hinay, bisag mabuslot ng short o pantalon. Ah, di ako na po saka. Guys, napo po diri ay mangagaw sa gamay na durian pa. Oh, okay lang ni kay medyo dili dako na punuan. Tatlok ng tanay kay gamay. Oh, gamay madlok no gamay noon. Di po ni makaluad sa imo ye. Di. Ha? Pero gabok man po ng kuan diha sanga. Magabok ng sanga. Gabok ra ba na sanga ye? Ay, ito ala. Palawa guys, oh, tagak na. Wala guys. Okay guys. Kana nay, basta na ay murag bukot na murag daot pun nga sa nga gani, kana na isa. Oh, na itong Okay guys. nanaog na to pun doon. Yung madako ng kahoy kay liso man gud niyi. Basta liso dako ko kaago. Oh, grabe guys, mukat-kat si Ariel oh. Grabe Hiniro mukat-kat. ako katkat. Ako sa ulay ni, hiniro ako mo katkat kit. Da, grabe ba. Katkat ko kapadas kit, naway hakna. Da. Di ba po na makaka ng kapayas? Ha? Di ba po siguro makaka ng kapayas? Di lagi pero mo baka ko kapayas. Oh, Kapayas baya sa bukid kay taas. kay. Mukan man kung nanay sa una, mo Hala, gabok na ingana. Kato man tong nadamit sa imong kuan yek. diretong lobe. Ano naman to pag Oo. tumba. Wa matibok ang bunga diri no. Wa yek na hulot og kalag-kalag. Namunga din eh. Oh, munga na Muwa ri. ka rin. Namuwak na ri. Kaya po namuwak kuda. O ka rin ang namuwa ka na wa pa. Murag ko'y puyat nga ito namuwak. Pero daot lagi ang punaan. Oo. Murag aso kapatay siya. Oo. Alita. Kutabad mo Jose yung saon nga. Nagpagabi ko wifi eh. Oo.
guys. Tara guys. Putol na pod. Oh, hulog na Dapat guys. hagbungon na to na dong kay mo tapon man na. Ujugon ra nimo yung ari nakasasanga. Napay isa dong. Patay naman. Apatay na? Oo. Gikuha na siguro sa kuan. Gikuha na sa Murag gamay ra sa tan-ahon pero ang dakuan nagdami. Ay salamat kaayo. Okay guys, human na gayud og pamutol sa mga agaw. mga gaw kuan man ni wild kuan. Ay, paghinay. Kuan na. Muna siya guys ang mga agaw. Dito ba ka bunga Patay. ang yan? Hindi dapat patay. Oh. Kay okay, dinhira ko taman. Ayaw kalimti mag-subscribe mo diha Din man taw di ba putol ni. Buwak ni siya. Mo di makapat